Hello guys, akong bana ni Apas Mandiri kay makigaon siya dali. Paklay ang sudan din kani tungol nga giadobo. O mga unta ninyo guys. Ito mga sara lang sa ani guys. Kalay sa mga ilang ulit at sara. Kana di. Pinaglaana naman kay kani. Kablinis na sara. Wala ka na. Kaon ko guys. Makaan ako pero man ako paniud ko guys. Naarim niya kung ba na kaon na lang sa dito. Ngaon ko niya. Kung saan diri guys, ang kaon juga diri kay mga kuan lang mga so kaginhawaan nga ito ko. Ano diri ha. Lagi mag-ulan. So, ay bese. Dito kung sa ako sa Sama sa ani guys, bago pa kung nagkaon taon ni Rad. Yan mo siya kan ng bagong luto ya. Ay tubog ko ba? Yung buntang pang ay crispy na guys. ano yung mong pakwal? Arat Gadon na siya. Igutom akong bana guys na nawag siya kay mo alis ng kaon. Nagtaon na guys. Lamig ko lang sa loob guys. Puso nila guys. Di ka makahurot sa duha. Maglisod sa susa o. Bye bye.